Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Kuni. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan nga atong magtatampo si Kuni. Kini akong bana, ambot og sakit bagid kahani, pero wa pa ko kadungog nga naay sakit nga ingon ini. Nga kada bang damguhon pirmi ba? Unya murag damanunon pirmi. Mao ni siya, damgo og daman. Kung nganong na problema ko, ingon manggod ini ang mga panghitabo. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung kita'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Paninduton ganyan iya ha, kabang nindot na siya. Upang ako'y iyong Singit gid ni siya ay. Kanahan maginis Fredo eh. Gisumpayan pag niya akong kanta. Nagtuon na siya makakuha siya sa kong tingog. Pita. Giguba lagi na akong kanta. Nga may man unta na kay to. At tuon din ako be. Bida ginitawhan. Kasalanan bang Fredo! mahalin ka ng lubusan? Hoy. Unsa man ning imo? Ha? Parigla ni. Copyright ning imo da. Ako'y gaunag kanta. Nisumpay jud ka diha. Kanta diaglain. Ayaw nang gikanta na ako kay maka-copyright. Fredo? Di mungkog. Natuog naman na ining kagwang. Gidaman tingali di ay ni. Hala no, ni sumpay gidaman kidort. Ay sabtalag una ng imong bana oy kuni. Nagtrabaho gud na panggabi eh. Gisabot bitaw na nay, pero murag sige naman sa good. O ba ka na niya tuyo ano? Basig nagpakaaron ingnon na siya nga natuog siya nay. O pangutan-ag natuog bagid siya. Ako bitaw gipangutana. Unya, Mutando ra man sa ganagagok. saba ka diha oy. Lagi. Binuang man ang imo kuni. Ay ambot nay, naglibog na ko anak kong banag yun. Ambot og sakit makahana. Pero sukat masukad, wa pa man ko kabati nga naay sakit ingon ana oy. Mas may pang patulon kay maklaro pa nato nga sakit na pero kanang iya ambot usa itawag ana sakita. Ay di sab tingalin ang matawag og sakit oy. Kay normal man na sa tao nga damguhon nga damanon. Normal lagi pero og magsige na mo pugdaman. Hala no, kabiha. Unya, muray da manunon nga updated kaayo. Sa updated. Asa ka kakitag da manunon nga mutubag nimo? Ha? Nisumpay pa sa akong kanta. Ba ako kasabot ko ni. Ay, nagkanta-kanta ko. Pagkanta na ako, nisumpay siya sa akong kanta, nay. Abi na akong iyang gisumpayan, niduwit siya nako. Ay, ang akong gikanta, mom sa iyang gikanta. Ako pa nga nagikasabaan kay copyright ang iya, ha? Naun sa pagduol nako, naghagok naman ang dimungkog, nay. Sa Lagi! Awa, bantahira gud na siyang matuog na siya, nay. ay tungo-tingali na sa kakapoy oy sa imong bana ko ni. Panggabi gud ang iyang trabaho. Suwa na say kuan tuog tibok gabi eh. Kapoy kayo na oy. Ay, ambot lang, nay. Ako ka na siyang ipa-check up, nay, no? Ipa-check up. Nayabag ka niya. Ano, ipacheck out ang kunin mo ang sakit. Siguro ka ba? Unsa ka, doktor ka? Di ko doktor, pero iba ako sakit kung guwaba. Bida, ako kitagyan ng lawas ako siyempre. Ako yun ang may bao. Di ang doktor. Unya, di na lang ka magpa-check up. Andun na rin sakit ang i-check upon. Oy, no. Ay, na bahala ka, oy, bahala ka. Bantay bitog, manawag ka na ako, ha? Mupakuyo ka na ako, ha? Asa mo ko kuyog? Asa pa sa ospital, kay doon na kay sakit. Manawag gani ka, kay magpahatod ka o magpakuyo ka sa ospital. Ayaw na lang yun, Fredo. Kay adto ti kay ihatod dito sa punerarya diretsyo. Pagkakinorteng! Recorded by X Thunder Gaming. Mo, anak, dahil
Di siya mapatagiwa ko no sa isip. Pero sa nakita man gud nako, murag isod kayong tuhuan nga wa siya sakit. Kay pirmi ni siyang damanon. Why tuog niya nga dili damanon? Unya. Psst. Psst, Nay. Nay Sinyang. Oy, ngano ka ko ni? Nay, awas Fredo nay. Natuog nga murag kibot-kibot ang bakba. Pero why tingog nga ni gawas? Ano sa may problema, ana? Basta ingon ana ganina siya nay. Padong na siya daman. Mao ba? Awa nay, awa nay. Dili. Awa nay. Nay daw. Uy. Siya sa tuyo na. Awa kadungog ka nay, gidaman na sa. Ay, pasag di, oy. Normal ra na, oy. Normal lagi nga daman noon, pero kanang updated siya murag dili naman na normal. Uy, gali. Bungol ka? Naitaos ka wa siya ko sa tuyo. Mayo! Kiunsa man niya pagkaibaw nga naitaos gawas, nga natuog man na. Mao. Ibo pagbuo. Awa kadungog ka nay. Normal pa day na nay. Ala, oy. Murag nalibaw, taman hinuon yung balihibo na ako, oy. May gani ng imo nay kay balhibos ilok. Ang ako gyud ang balhibos akong bugan. Pagkakidot. Tay Ponso, paamin na ko tay. Mayo kay nasuroy ka din ko ni. Fredo, hay man. Nato as bahay tay. Matug lang ko na siya kay wa siya tuog tibok gabi eh. Gano man. Ay duty bayan na siya tay panggabi eh. Unsa ba day trabaho ang bana mo? Call center? Center ba tay uy sikyo man na. Oh, hindi ay habi na ko call center. Kining tay ni alagi ko tay ba. Kay kaning iyang kahimtang ron ba nga permi ganing daman nun tay. Kung sa di cause anak tay. Ay, natural nga permi ko ng daman nun imong bana. Kay wago na tuog tibo ka bi Hago kaayo na. Ha? Kanang tao nga permi lang daman nun. Tungod na sa sobrang kakapoy sa lawas. Hago kaayo ba? Pao nagkasagara ni anak nila, damanon gyud kana sila. Ang uban nga ni uromon ba? Mao ba tay? Oo, ang ako na ha? Ingo mo ko na sa una. Permi ko kung malamparuhan ni nanay ni mo tungod sa kong damgo. Nya, uromon ko. Ngano day tay? Unsa day trabaho nimo sa una sa di ay? Mga plasay. Unya, nagdamgo man ko nga, nagbuak ko sa bunot, nagbunot og lubi, di akong gilaksi ang bunot. Nya, damgo man niya ha? Giurom na ko. Oh, ay, nagkamata ko ng paro ni nanay ni mo kay ang akong gilaksi, ang iya man na bra. Ha? Magbrada itos nanay tay nga wa man toy brabras nanay. Sa una, magbra to. Magbra, magani na bisag matug. Nya karon nga nang wa man na magbras nanay. Ay, nahulot ko na maglaksi, yang bra. Ah, Oo, kanang karon dili na siya magbra. Eh, mao man gihapon, laksiyon, maghapon ako, hindi katug na ako. liwat yun ni Mos Fredo tay, kakidot yun ay nimo. Hay. Ato na ko. Nanay mong baon diha. Unsa man okay ra imong paminaw? Okay naman. Ano di? Di ba? Basig naunsa ka, kuha ra ba ka permis tog? Ay, kuwang tao. Diskartir na di. Sige, ari ako. Sige, amping. Paulig sa'yo ha. Ay na paglaag-laag ha. Wala ba kay tog? Ay, kabla ka na. Why blame Sige, bye-bye. Ay, kalaw ito sa kumbana. Nagkadaman-daman na lang in taon tungkol sa pagpandrabaho. Wa pa ka taon ni siya masakit, no? Salamat. Hope na tao. Halay sa'yo eh. Ay, ang manager. Patay sakpang. Saban sa liguan niya. Prido, Ay, sir. Muli na ka? mularga ko karon Prido sa Manila. Kay doon na ako'y palaopon dito para sa problema sa atong kumpanya. Karon na complete. Asa man ang atong driver. Magpahatod ko niya sa airport. Ah, sir. Sumayo, kinagisgot ka na siya na. Ano man? Kining mutuo ba kagam ko? Ito man. Ako gani, dambuhonon ko usahay. Nga may kwarta nga maabot na ko. Pagkaugma, na ay maana, naningil. Ay, bali din ang imo, sir. Imbis ikaw, kang karta ka, paninglan hinoon ka sa mga utangan mo. Dili bali, oy. Kwarta gyud gyapon miabot kay yan man ko sa maningil. Nya impas naman ko. Yan ako kay ipangutana ko dili ba kuno kumrinyo. Kwarta to da. Aw, kwarta gyapon kay Mourinho man ko. Yun na. Ano nang utana man kanako? Mutuo ko Ako ko. kaya tungod kay lain kay akong damgo gabi, sir. Usa may damgo nimo gabi. Kuan kaning nagdamgo ko nga nakras ko nung imong sakyan nga eroplano. Nya karon, miskot ko mular ka Manila. Eroplano ka, di ba?
Iyay. Kuyawan ko masibit tinuod ah. Mo ba? Matay. Kuyawan, mahinom kong... Basta sir, Fredo. maul ginandam ko na ko sir. Basta maul ginandam ko. Anarin mo to ka. Pero ingno di ka nga tulog sir. Pero misulti lang ko ni mo ani kay para makabantay ka. Fredo, Hala dong, tanawa ko sinahitabuan ni balita adong. Usa ka eroplano nga gikan diri sa atuan na crash. Daghan kaayong nangaangol ug naarabay patay. Hala, tinuod ka day. Laki tanawa una, nabasa-basa oh. Hala, mauna akong damgo day. Ha? Sure di ay? Oh, sakay ra ba mo maridira ni? Ambot bidayon makasiglar ka. Saingan? Basta, mauna ako siyang gingnan eh. Damgo ko nga makras ang gisakyan ng eroplano. Hala, nakasakay ito. Patay ito. Recorded by X Thunder Gaming. Sa ato pa dong Fredo, ug wa makasaka imong manager, ikaw mo nakaluwas niya. Ambot na ka. Kay sa pagsulti na mo, mura matong nahadlok sa diya, pero wala siya masulti nga, di ba siya madayog larga? Kay, kung midayog siya, patay ka siya. Hala dong. Lah, patay, patuod kung siya sa opisina. Kung mau na, pasalamat siguro siya na ako. Ako sinsultihan sa akong damgo, magpasalamat siya. Kay, huwag siya magpasalamat ako, akong ipatawag, basig na ako ipremyo. Bahala na ako, tagaan ko niya kwarta. O dili ba, importante. Nga, kuan, ma-promote ko. Di na ako mahimong gwardiya dis bangko. Kasi mahimor ko impistor. Inspector siguro pa ni, porbida. Patok ko sa opisina, be. Kaya basig naghuwat ito na ako ang mong manager. Hindi anak ko sa opisina. Manoktok na ko. suod lang. Sir? Dali, suod na rin. Isa na nagbalik ang portahan. Oh, yes, sir. Sir? Ipatawag ti Caprido. Kay magpasalamat ko nimo nga imo kong gisultian sa imong damgo. Ugwa ko mo dayon og larga gahapon. Ako sang gipapuspon ang akong biyahe. Og naibaw ka ba nga ang replano nga ako untang sakyan gahapon? Nakras. Og nadayon pa kog sakay gahapon? Posible. Kining kaatubang nimo ron, awa na. Kaag na ni. Sir. Salamat kay ikaw maoy nakaluwas nako. Okay, sir. Patunda na ako ang pagtabang ko sa akong mahimo, sir. Timing nga lang, damgo taon kong sa mga paghitabo ba? Mao'y nakaluwas taon ni mo, nga waka mga dayog larga. Pero wa ko madayon og larga kay na-cancel ang akong biyahe. Pag humana tong istorya. Pero ang ako lang, nahibaw ka bas memorandum nga way matog nga gwardya while on duty? Sir. Usa ka na mortal sin sa atong kumpanya ang usa ka gwardya matog dinhi sa duty. Delikado kayong bangko kining imong gibantayan. Sir, kuan kining... Mangutan ako. Tug-ani ko tinuod ha. Natug ka bas imong duty atong panahon na o wa? Gihak na meron. Natug ka ba? Si Roy, wa ko matuga to. Mag-duty ko ato. Kung wa ka matog, giunsa man nimo pagdamgo kung wa ka matog. Ako, Ajer, nabay damgo nga magbata. Unsa? Oh, naon sa taon? Ikaw ba nakaluwas niya? Iyan na hinong kang giputbol? Hindi man good makalimod ko dahil kay natulog ko pag-duty. Nga naman. Ako sa giingnan nga damgo ko atong gabi una nga makrasang niyang sakyang eroplano. Mao tay sakyan niya ba? Ug usa man na si bidin siyang natulog ko. Malasay. Abi na ko promote ko na. Giputbol na noon ko. Pagkakidot na. Mao ni akong problema ron, kay pero kita ang guula sa kumbana. Nahadlo ko nga basig tungod siyang kaguol, di na ni siya damanon. Ang ako urumo na hinuon ni siya. Karon ako na hinuon ang way tarong to, kay magbantay man ko niya, kay basig urumon unya ba. Unsa akong buhaton ani? Kuya ug ako na hinuon masakit ini. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Connie. Thank you, ma'am. Ate Bres. Okay, ang sendo na to karong adlaw ko yan. Si Inday ko ni. Koni.
Problema na siya ko ni taon kay Nga iba naman. na security guard. Kani nga tugon si Damgo ba niya. Ang Damgo, murag makibaw siya ati preso mga pangitabo, bisang tuog siya. Maguna yung Damgo. Anton nga na sultian niya nga mo kay Milargam tag Amerika. Sir, ay larga sir. Kay lisod kayo. Nagdamgo ko nga nakras ang aeroplano yung masakyan. O di, wag largang yung amo. Pag gipatawag siya sa opisina ati pres kay nakras ang aeroplano. Tawag siya sa lipay ko nga kung ano ka. Kanang imong kung sultian nga mo na imong Damgo pero kay bawo baka nga dako ng mortal sin na nga ang mortal sin ang imong gibuhat nga natug ka while nag-duty ka. Ang mahitabo nimo football ka. Na-football lang siya. Kaya tuog siya. Luya tao. Luya. Mo ni problema ko ni ro na football ya ba na tao na ti press. Mo ni yung saol din ako saon din ako ba na football ng taon luoy ko sa kubana ako rin luoy ito ron kay makakong kuyawan kay basig urumo siya siya sa bantay siyang bana kay basig urumo sa goal bang na football siya trabaho luoy kayo dili na urumo di ko na di na problema Di na magbantay na siya si katog, kaya di na mata siya. Pero napahawa gyud siya. na football siya ti press Kaluoy no. kay brutal sin mo kuno na nga bato ka while on duty kay bangko yung ibantayan Kwarta ko na. Mao ba? luoy kayo taon o na nga okay ra. Pang-apply lang lain kay bawon po ni mga lisensyado. Buta siya nasulti nga. Katong pagdamgo niya dito siya sa bangko na tog. Yung tag-ingon dito sa ila. Dam ko naman. Mo lagi wa siya Yan na Yung ta siya nga dito ko sa amo. o dia ay sulti sir ay larga sir kay damgo ko gabi Mura ka daot kay gabi man. o lagi basta bam ari gud bam unsa may imong katambagan ni bam Sabi ka dam ko ni mo diha bam. Unsa to yung pangunta na gulyat? Bro, asa kayong Na question? problema lagi ang asawa kay basing kuno kuromo na sad nang yang sige kuno daman ang yang bana. Kanang lahi po na maglakaw gulyat nga kuan. Lahi po nang maglakaw ang singan. kadang kuan slipok Kanang maglakaw bitaw nga natuog lain po Wala na. kilain po na. Lain sa na siya. Lain sa daman damgo. lain mo na kadang kuan kadang unsa Di ba ka ng daman mo tingog man na. mo na mo Ang daman damgo kana sa imo ra ng damgo ra kaugalingon. pero kani siya daban nun siya mo subay gali siya kanta siya nga asawa tri si mo subay siya. oo Kay bawo siyang naitaw sa gawas. Ngay to. no di tinuod niya yung mga damgo at pres pero ang problema ani niya kay football lagi siya kay Ano? wala siya trabaho bang Mabaw ba kayo katarungan sa manager? Mabaw ba kayo katarungan sa manager gulyat? Buto na naon nakasalbar biya siya. Mao. Oh, kani yang nahitabo gulyat. Oh, preprehatong sugilanon bitong Joseph the Dreamer. Oh, magdamgo niya. Nagpasalamat yung hari kay ngano mo sa mahinungdan ni kuan muni siya. Kuan man na, Senyor Hari, mahitabo muni. Gihimo ko to siyang kuan. Dako og ranggo sa gingharian. oh siya Mabor- may gipa kay siya may gipad bantay ato nung sa mga pagkaon di ba bam Oh, mabaro kay po ni katarungan ning manajera. Oy, kanang naang unsingan ni ingon man siya nga tama sa magdamgo nga. Giputan na tatin sakto tong ni mga press kung ang iyang pagdamgo dito ba sa duty atol ba sa duty. Oh, pero panalitan og ingon ana mo na hinungdan, do na my first offense, suspension. Ba di man mag-football na dayon gulyat. Oh, dili bitaw tinuod bitaw lain sa ting to manajera oy. ako ato lain batasa to manager ako ato ingnon to niya nga sige ayon lang usab to Ay ko sab. ay lang usab Lain sa manajera oy mas manager pa magtingog ang gwardiya atong manager. Unsa man sa gitagaan ta to niya kranggo. Puro mo to taga katabako manager. Katabako. Ani na lang, ma'am, Dagan ko konselo. dangop lang ta sa pag-ampo nga taga-akapis kay sa pananawa sa imong bana, kabisan tinuod, ug ingon ana sa mong duty sa panggabi pwede man siya mag-security guard yapon, ari sa adlawan. Adlawan. Oh, ayon siya pa-assign og gabi, aron eksaktong iyang tuog. Kana. Adlawan lang, no? Aron di naman nun. Oh, unya. Nga kay di man ikay makabuot. Di ba? Manager man. Ug apply ka pa ka security guard. Oh, pero kasagaran, Hindi kay makabuot sa man time. pero ka tingali. naman, ang ako na ibawan dati press, kaya ako ang may gagaw na himo mga operation manager sa gwardiya, kato sa akong tiyo. Kuan man na sila, dili man na sila permanente nga gabi Di man Marotate sila, man na rotate sila. sila, oo. Oh, marotate man na sila. Ani na lang dahil, ang imong bato na ni kanera dyan pag-ampo nga taga-agmay panlawas imong bana, taga-kapiskas panlawas imong bana, og moingon ang iyang manager nga football siya tungod kay nakatuog siya. Wa pa ba na itabo nga gikawatan sila? Nga ka na nagtuog nga usahay.
para na uban gulat, ang kanang mga supervisor o kanang manager, mo surprise inspection na sila sa mga security nga posting dito. Muna usahay, ang gwardiya na tuog, ang iyang pistola kawaton. Pero nagkawat ang supervisor ila tong gisukod og dili ka kinatuog ka man gikawat mong arwas pero sila ra may nagkawat kay mo na usa na sa pagsukod og hingatugon ba ang gwardiya ani na lang dai ampo lang ta nga maayo panawas imong bana kay panalitan og mo-apply sa usab og security guard paminaw nako dili makayo bugat nang iyang kay syempre mangayo man nag kuan gulyat kanang usingan anang good moral kada bang gamit pangayoon dito sa imong gitrabahoan unsa imo record dito pag gwardiya nimo dito bangkuha walin ka diri unsa mi trabaho nimo dito kanang football man ka payon bitaw kag yunana pero ato lang apply ro driver sa Manila na apply driver sa Oslo gamay ng tindahan gamay ra man unsa mi driver ko ano dito sir kanang mga truck bagyo kayo? Inoy Siha sa din sa Oslo din nira atos barangay Tan-awan atos kuan pag ingoro nga nakaligis na ka sa tulong patay sa mudawat oy Sa? puta na sir ka nakaligis na baka Nakaligis, nakaligis na baka diyan mo pagka-driver sa tuloy patay Pero kana inana biabam, kanang makaligis ka, makadisgrasya ka, mao na inindot nga driver na. nga naman Kay magbantay naman na. Kabao naman siya mo kuan siya ko galingon mo bantay. Kanang mga bagong driver mao di pag yun di gina maayo pa driver. Mas nindot ang nakapatay oy. Di ba dok? Kaya naging Christian, kapilan ka makrintihi. kaya sa di pa tamo si mga tiwaso ng iya Ayan. Ato- Ang daga na makaligis may Mao na magbantay naman ma'am. Mao nga professional ka driver. Bawi may nga kuha ang pamanto. Bale, ato na tiwasan ron. Balik sa Tiwasan, ma'am. Di ba? ma'am, kanang, ay mong buhato na ani, areta sa Matthew 28 verse 18. Ge. Ang pulanta, kay matod pa na Ginoong Hesus, ang tanang gahom, gihat sa langit ug yuta ug sa lisad karon adlaw katong usa ka opisyalis sa army may siguro to nga ang iyang anak na sakit pag-ingon ni Jesus uli na dito kay imong anak na ayo na pag-abot niya sa ila sir imong anak na ayo na sa alauna siya alauna na kung ingnan ko tong tao nga maayo ko na akong anak because gingon dito nga pungra way tambal nga gidapat gipainom gihuyop wa pungra sa Ginoo na ayo na ang pulanta ro maayo balik ta usa to nga amayon driver Ama yung driver kanang magkadasman na. kana makadasmag kana makapatay na lapit to ako Ano naman? Baba ko kusugod ng drive patay na yun salamat pa dito lang manon Kuna ko ang puzzle, Tihon.